higala, kumusta ang maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami magapasalamat kanimo nga hangtod niining mga taknaa gawas nun pa ang kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kamaturan dinis kahanginan. Magapanalangin ka niining nga programa o kining estasyon. Panalangini o Dios ang tanan nga nagapaminaw karon nga pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Ikalipay namo og pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo ang pagampo pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa nato hatagan og maandi patamuadto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, Kuya John, maayong hapon. Bisan layo pa ang inyohang bisag layo pa ang inyuhang oras, amo nang gipatingog daan ang among radyo. Si Tatay kanunay ging nagsunod sa inyong programa ug sila si Angkol ug ang ako nga mga igagaw ug kami pod naminaw pod sa inyong programa. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat kayo no sa inyong pagsunod sa pagpaminaw kaayo sa ato nga programa. Okay, Canada ang ato ning basahon. Wala mi time karon sir sa balay maminaw ang hirami sa sakyanan kay kami undawi mi para urmok sa sakyanan na lang mi maminaw sa inyong programa. Salamat sa pagbasa si Bibian Deni ang inyo ng ang inyo na nga sikreto nga tigpaminawan. Salamat sa pagbasa. Okay, daghang salamat Sister Vivian, no? Okay, last text nga akong basahon. Sir, mo-greet ko og happy birthday sa ako nga manghod si Dudong Dumdum. Happy birthday ug mga adlaw, 11 years old na gikadung. Hope nga padayon gid ka sa imuhang kabuotan nila ni Papa ug ni Mama ug namo dong ug kang lulo ug kang lola. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat sad kayo no. Happy birthday Dumi. No, ug mga adlaw 11 years old ka na ug sa tanan karon nga nag-birthday, no? Happy birthday sa tanan gyud nga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday ug mga adlaw. Happy birthday sa inyohan tanan. Okay, si Brother Libby dili pa magbasa og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas siguro Brother Libby nga imo sad malili diha ang atong monitor aron atong may baluan og diining gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, maayong gabi no sa tanan natong mga listener atong mga viewers sa bisan diin nga parts sa Pilipinas og sa tibok kalibutan, kamong tanan mga higala
kinasingkasing nasab namo nga gina-welcome nining lain na usab nga edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Unya pwede na mo makapadangat dinhi og mga mensahe mga higala pinaagi sa pag-text no nga hinamo ni Brother John. Naamo mo yung mga nahibaw mo kanunay sa mga number kaya mo man ang basa kanunay. So makahimo na mo sa pag-text kana kung naamo yung mga importante kaayo nga mga mensahe sama sa mga birthday greetings or mga anniversaries ba o kung sabay mga importante nga mensahe ganyong nga gusto niyo ipadangat ini ato nang gina-welcome. Namoy mga pangutana mahitungod sa pulong sigino labi na sa mga pangutana nga ato nang nahisgutan sa labay nato nga mga broadcast. So pwede higala nga makapadangat mo din follow up ba or reactions ba or dugang tubag baka sa pangutana ato nang gina-welcome ato nang basahon dinhi sa ato nga programa. Ano palihog lang po diya lang sa atong mga followers, mga viewers nato sa Facebook, atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang makakita. Salamat po sa Adventist World Radio sa ilang pag tan-aw sa uban nato karong gabi na. Dini nga kuan ba dili Ang Adventist World Radio sa kuani siya sa Toledo. sa Toledo nag-hook up na sila o kuan lang room sila. Tan-aw po i-share mo nato nga to ba dyan. Ay, si okay. Okay, ato ning tanawon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Okay, niya si J. Marie Kalapuan o niya ang salamat Sir J. Marie sa pag-love sa ato nga program o pag-pray kanunay nanukad ni gikan sa Saudi Arabia. O niya po Brother Ronilo Itang, happy midweeks mga kaigsunan, tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa sa Jesus is our hope. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan o maayong gabi. Okay, good evening Brother Ronilo. We are praying always nga okay ra kadiha sa Saudi Arabia. Okay, niapod si Brother Rufino Moreno sa Look, San Remigio. Salamat po sa pag-love, Brother Rufino, sa ato nga program o pag-pray kanunay. Thank you kaayo. O niya po si Jimima Jainar Hernandez. Jimima Jainar Hernandez. Good evening to all watching here in Alcantara. Alcantara, Cebu ni. May gabi sa kuan, may gabi sa taga Alcantara. Jima Jainar Hernandez. Niapod si Johnny Serenio. Good evening Kuya John o Brad Libby. Happy midweek sa tanan. Watching here at Barangay Anislagan, Naval Beliran. May gabi is tanan taga Anislagan nga nagsunod sa ato nga programa. Good evening no sa Anislagan, Naval Beliran. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya po sang Riverside FM Cebu 93.0 live na mo diri sa Hinatilan Cebu. Naka-hook up na mo mga brothers. Salamat kayo Pastor Joel Tirana no. Salamat pastor sa kuan so that tanan diha nga ka sa Adventist World Radio sa Inatilan no South Cebu nag-hook up sa ato nga programa so kutob sa naminaw karon sa ato nga programa maayong gabi sa inyong tanan diha unya ingon ini na pastor nindot na ning medyo nagdugtong na palit ni sila oras diha sa Riverside FM Cebu. Kay ang Hope Radio, ang AWR na Ramas Toledo. Wa ta ka kuan, wa ta maka kuan station diha sa AWR. Wa ta kaayo kasayuron may tungod na pero nindot tungod kay nag-hook up sila. Anya maayong gabi ino sa naminaw sa Riverside FM Cebu 93.2. Thank you kaayo. Anya kuan siya sa Hinatilan Cebu.
Salamat kay Pastor. Nag-hook up na mo diha sa ato nga programa. Onya regards yung tanan diha og sa tanan nato makaigsunan og tanang mga listeners diha sa Riverside FM Cebu sa 93.2. Okay, niapod si Brother Rolly Cabatania sa Argawano ni. Good evening, Brother John o Brother Libby. Sa tanang namina watching in Argawanon, Jesus is our hope. Amo ding ihatag mga kaigalano labi na diya sa South Cebu ang among number parang makapadangat mo dinhi. Ang among number ni Brother John dihito. Ang akong number 0926 8869-758. Kang Brother Libby Clavis ni. Akong balikon 0926-8869-758. Okay, pwede sad kang Brother John. Sa number do Brother John? Okay, para lang diha sa tagahinatulan kay bag-o pa man diha nga makasulod atong program through pag-hook up nila ni Pastor Joel Tirana. So amo kay kining among number pila na katuig ni namo nga every now and then amo gining masultis kanginan pero for the sake diha sa hinatilan, no? Ang akong number TNT ni smart. Ang amo pag gini private nga number. yes. Number gini Public wa pud tay ako lang Brother Libby wa sa laing number gyud maoro gyud ni. Kanini ang tuyo namo paghatag og number sa kahanginan aron nga kamo doon na mo'y kahigayunan nga mangutana kay kining atong program pwede question, pwede contribution, pwede sad sa reaction. Kung para sa inyo sayop ang among gipasabot sa kanginan, react mo diha. Unya kung doon na mo'y pa-question, mudawa ta, question, reaction, doon na mo'y contribution, contribute mo. Kung kuan nyo nga naamoy nindot nga nahunahunaan nga itubag sa mga nangutana, sige contribute mo. So salamat mo ni akong number 09091482259. Akong balikon 09091482259. Again 09091482259. So malipay mi nga naamo dinhay mga pangutana nga moabot dinhi sa ato nga program. Okay, niya sa mga viewers na to, itong wala pa makasulay diya og Lantaw, i-search lang siya sa Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? DYCM Bugo Adventist. Okay, niya pag-mensahe, Riverside FM 93.2. Onya, good evening. Di pa mensahe si Pastor Joel, Riverside FM Cebu 93.2. Good evening si Pastor Joel ni Bradley o Brad John. Nag-hook up ko sa ating program. Salamat kay Pastor, no? Sa pag-hook up nimo sa ato nga programa diha sa Riverside FM, no? Ang Jesus is our hope. Okay niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa pag-love o pag-pray ni ining ato nga programa. Ani ato pong nakita dinhi si Brother Jeffrey Ponay Mirales. Ay, mayong gabi di alon. Salamat sa pag-view. Aniya ang yang mensahe, mayong gabi mga gwapo namong Daddy Lo from Joe Ethan og Joe Elkin. Ay, kelo tatan. Amigo magimi ani. Ethan og Elkin. Kuan meaning Ethan, amigo mi pirmi ani basta magkita lang gimi panahon sa snacks. Kita minas kantin. Maayong gabi Ethan. Okay, ato ning dalikatan paglantaw mahigala ang pikas nga screen. Ato nakita po dinhi si Brother Remelito Sigarino. Salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Pray, maayong gabi diha pray. Salamat pray. Okay, ato ning basahon una mga higala ang mga kahigalaan nato nga nag-love o nag-heart sa ato, nag-love o nag-like sa ato nga program.
niya si Brother Noel Nodalo Estrera, Ami Dakol Taytayan, niya pod si Rolando G.R. Veldosula, Jonisia Yunting Lasida, niya sad si Kiana Faith Itang, Chari de la Cruz Nugas, Anami Refugio Estacion, Milmar Escalicas, Judy Ann Daras Mercader, niya pod si Linabog Montiadura Nas, Eleuterio Lagarisa, niya pod si Meledeth Branzuela Fuentes, og si Dick Biralio Perpetua, Basilio Tero Notario Jr., niya sad si Brother Evangelist Mike Rivera, Ivan Raico, Jeffrey Punay Miralles, Edwin Iscario, John Michael Cinco, og si Ginny Rama Fermin. Mao ni mga naglab sa ato nga program niya. Manghinaot nga maguban-uban gyud ta hantod mahuman ni atong programa. Niya pa gyud si Giovanni Inganyo Bayo. Good evening no Giovanni. Niya ato ning tanaw ning uban arita sa pikas nga screen. Aritas mga naglarik mahigala ni As Ginalyn Lumuntad, Ronaldo Bragat, Nelson Punay, Moises Alex Liaban, Florinda Manso, Jima Jainar Hernandez, Elmodam Flores. Kay mo ni ato nakita din higala Brother Modam, may nag-live gabi ni o Modam, nag-live Brother sa Modam. ato nga program.